Ayun, kunin natin ang hose doon. Kiat juga kalo kiha. Nong. Nadiri ang hose. Ayan guys. Nadiri ang hose. At ang dalhon dito. Tuning gitaron. Di mag-start na taong pamisbis guys. Kani siya mo ay para ikuan sa tanom. Hose siya. Kani mo ito'y paslak dito sa dito. Ayan, okay na. On dire. Ay, akong selfie. So, isdog ang atong camera. Ayan, usog na. Kailangan mag-isbisan ni sa dihatanan. Ay, ubang mga tanom nga matay na. Mga law. Atong isdog ang camera. Ayan guys. Dool pa kita. At ila na to, isdog ang tangad.
Ibalik natin ang camera dito. Subog pa tayo. Doon sa kabila. So, ayan na guys. Tapos na ako. Humana na gitanan. Alright. Okay, kaayo na. So, ayan. Medyo nangahapay. Dito mga tanong. Maulian na siya balik. That's natural. Tapos, diha. Humana sana ako bis-bis. Ayan, ako dito. Ipakita. Diha. Ang tangad. Ako sa nang giapil. Kanatanan. Dapit pud sa kuan ni Mama Mary. Daghang kay mga tanom. Yan, diha gilaray jud na ako, guys. Pati dinhi oh. Yan. Dito sad.